Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Maganing sa kababaeng taga Alcoy, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasagan nga, Lily. Bisag pila na kabuan ang nilabay, pero di gid ako madawat nga wala imong mama. Dili man gid ingon anak kadali madawat pa. Labi na nga kita na lang duha ang nahibilin. Pero kinahanglan tang mo move on pa. Kita na lang duha mo mag-inunungay. Murag di na ako kaya na nga wala imong mama. Labi na din isbahay nga daggan kay kung mahinumduman pa niya. Pa, gawas-gawas sa kapi? Paglingaw-lingaw pa. Asa man tao kung kwarta, oy. Hatagan ti ka. Ako'y bahala ni mo. Basta kay malingaw lang ka. Mao ba? Bitaw, sakto man sad. Kay kung magpuyo si Sbay, magsigir siya hilak. Ug ang kuyaw pagyod kung siya mo naunaan siyang kaugalingon. Mabitaw na akong gikabalaktan. Kay pero may kukuha sa bahay kay magtrabaho ko. Oy, ang pangutana. Asa mas kag-extra nga kwarta? Igo-igo ra maganin ang sweldo nimo. Maubitaw nakikita ko nimo. Tabagi ko pangitag sideline, B. Maayo bitaw ka, ana. Na? Iba ko nabi ako sa mga klases trabaho nga akong gisudlan, ha? Nainangita o babae nga uban-uban lang niya sa iyang mga lakaw. O ikauban niya sa iyang mga lingaw-lingaw. Wa kay lang trabaho? Ay, wa cute lagi. Kana ra. Huna-huna alasag maayo. Naglibog pagkikukon. Mudawat pa ko sa trabaho nga giingon ni Ayen. Pero akong yun ang huna. Kay si Papa manggod. Gusto na ko malingaw siya. Ay, bahala na niya. Dawaton to na ako. Sige. Ogma dayon akong ingnan nga okay ka. Sandan di ka sa rate, ha? Pero, huy, ang pangutana, okay ra ka si mong uyab? Dili ko mag-agad niya. Basta kaya nga kung gihuna-huna karon nga makakwarta ko. Maong salamat kasi mong tabang day, ha? Oy, isa pa yan, oy. Ikaw pa. Lakas gud kaayo ka na ako. Salamat gud kaayo, day, Ayen. Onya, kumusta yung trabaho? Okay naman. Nakatumong ko og dili bastos nga client. Mas nilit og makatumong kag client ka pareha sa ako. Grabe ka mapaninggaon. Unya, galanti pagid kaayo. Gisulti pa magani siya nako nga na-inlove na siya nako. Mao nga, gisuki ko niya. Mao ba? O niya ikaw nakagusto ka niya? Ew! Wa, uy! Gors na no! Pero, syempre, pa-impress kong maayo para magsigisig hatag og dako. Pera-pera lang yan. Day, Ayen. Wagi ka masayop, nak. Karon pa ko naling nga ubalik sukad nga nawa si mama nimo. Nalipay ko kon mauna pa. Suportaan po ti ka bisag unsang butanga pa. Basta malipay lang ka. Salamat, anak.
Lingaw gid siguro kayo si Papa sa iyang mga lakaw. Kaya unsa na gud rong orasa. Pero pagit siya maabot. Salamat in taon Ginoo. Kaya wag gid mi nimo pasagti ni Papa. Og naibawsad ko nga wag gid mi pasagti ni Mama. Salamat, Ma. Kalami gid mo muluto pa oy. Gimingaw gid kay kuan eh. Karon ba ko niga nagbalik og luto nak. Ug ay kabala ka. Pero minatag kang lutuan. Ay, murag inspired ako amahanda. Nak, di ko'y pangutanan nimo ba? Unsa man na pa? Kuan kining kung makakita kog babae nak ba nga ikasinabot na ako. Dili ka masuko. Nga maoy ipuli nimo ni Mama? Dili sa ingon nga ipuli sa imong mama kay di gid siya mapulihan sa akong kasing-kasing. Pero nagkinahanglan baya pug ko og makauban og kaabag sa kinabuhi. Okay ra nimo? Good. Pa, bisag unsa nga makalipay nimo, suportaan ti ka. Salamat, nak. Way sa payan pa. Gusto sa gyud ako nga malipay ka. Nga naman ituod nga nakapangutan naman ka, ana. Naa na ba ni uyab akong gwapo nga papa? Oh, nak. Bisag tiguang nako pero napamanggihapi ni sugod nako. Kay gwapo man gihapon ka pa. O nya, macho pagid kaayo. Ipailaw niya ko na imong uyab pa, ha? Sige na. Kung wa siya duty, magkita ta sa mall uban ng akong uyab. Lily? Oh, ayen? Oy, kaila mo? Ayan, unsa ni? Ikaw mo uyab sa akong papa? Lily? Dili ka masagot pa. Tana, mamauli na pa. Unsa? Nak, wa ko makasabot. Sabay na ta magstorya. Ano bang suko ka man kaayo? Kisa may dili maglagot pa. Nga sa kadagan ni mauyab si Ayin pagyud. Di pa ka na? Amiga ni mo? O, ang kono nako. Maayos yung pagkaamiga. Pero naibaw ko nga dili sa maayong pagkauyab diha nimo. Ha? Nga naman? Sigurado kong wa ka mahibawaan ni pa. Nagtrabaho na siya sa usa ka bar. Nahibaw ko. Unsa? So nahibaw di ka nga pangwartahan na kaniya? Ha? Wa siya mangwarta na ako. Lili, anak. Abi ba na kong suportado ko nimo? Sa ubang butang. Pero wa nilabot pa. Kung dili ka gustong undangon eh. Si Ayan akong pag-ekstoryahan nga likayan ka. Dili ko. Nga naman. Kay makuhaan imong pangwarta? Haliliwa ko mangwarta sa imong amahan. Ugos sa pamahal na ko siya. Tinud-an na akong love niya. Nakaila na kaayo ko nimo, Ayen. Mupatol ra kag tiguang kung makapangwarta ka. Pero kung dili ko makapugong nimo, sige. Bahala mo. Ha? Milayas ka sa inyo? Oh, babe. Maong, anilang una ko sa mong apartment, pi. Oh, way problema. Ano, sa papa mo? Bahala na siya, uy. Kahit kay ugod. Taka lag pilig babae, makalagot.
Ngano di ba sa nimo sila hatagan og chance? Si Papa ba nimo, wa ba gyud na mahitabo nga kuan, nang hilabot sa atong relasyon. Wa kanya buti sa imong mga desisyon. Babe, O karong panahon na nagkinahanglan ang imong amahan nimo, labi na nga walas mama nimo, o ikaw lang usa ang iyang anak. Pasag din na lang ko na sa Papa nimo kung asa man siya malipay. dili. Dili ko musugot ka himuon lang sa sugar daddy ni Ayen. Ha, tanawang tag-asa sige ka suporta sa iyang babae nga dili na kumuhatag niya. Pila na kabuan ang nilabay. Pero wa pagyapon ko'y balita ni Papa. Kumusta man ka siya? Oh, ligaw na siguro kay sis ang kinabuhi nga wa niya magbuot niya. Pero, asa man sa kwarta pang suporta niya adlaw-adlaw? Oh, kinsa man niya? Hello? Lily, aray mo papa sa ospital. Kung gusto ka makakita ni katapusang higayon. Unsa? Sa ospitala? Pa, naunsa man ka? Gano'n nagluya-luya man ka diha. Bangon diha, papi. Wa makiangay diha, uy. Unsa din nahitabo ni Papa? Pag-una, giatake siya. Unya, na-paralyze siya. Kinuo ko. Gano'n wa makabusulti dayon. Tungod ka dili mo sugot sa Papa ni mo. Mautong makoy, ako mo'y nagatiman niya. Kinuo ko. Pa. Dugay na nagpaabot sa Papa ni mo. Nga mauli ka, Daylili. Og sorry. Kung sa kadaghanog na karelasyon sa imong amahan, ako pag yun. Ninusultihan di kas tinuod. Tinudanay akong gibati ni Papa ni mo. Mahal na ko siya, Lili. Sorry sa dayin. Amiga o dati ka pero ako masalig di mo. Pasaylo ako. Siguro, maulian nagtali si Papa kon kitang duha na mo ay magtinabangay sa pag-atiman niya. Kada ko dili ni mo biyahan si Papa. Dili na mahitabo. Unungan ako imong amahan. Ug hasta ka. Kaya ni nato. Nagmahay ko nga giuna na ko akong pagduda kaysa sa pagpaminaw sa pamika. Unta, way mga panahon nga nausik kakauban ako si Papa. Maong kutob sa kumahimo na mawi ko sa akong Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.